Mari Maritis, Mari Maritis, Mari Maritis, update kita sa mga chismis. Kuya, kita aning minyo ta eh. Kita pa'y manglaba. Unya, ay, nahulog ako ko na mo ang bilbil. Saan yung nahulog ko bilbil? Saan yung nalay na ko eh. Kuya, yun ani eh. Uwa na po niron, grabe ning dag mo eh. Kapag kayo panghipos, unya mong halay na balik, mo balik na po init, balik po ulat. Oy. Maray! May lagnas Mari ro dire. Mari! Oh! Oy, Mari! May merk na ka, Mari! Eh, Mare! Mari na kuya na! Hindi mo sakit, Mare! Kumano ka nag-CR pa ta diri? Sumuka ba na ano eh? Ali, Mari na ate chika. Daw ko balita mo. Kasayo po ni mo mag-chismis. Eh, grabe po ni mo eh. Usap man yung orasa, usap man yung orasa para size pa man eh. Bago pa ko rin painit, siguro na kumulaag ko dire. Ay, pa ito namatay ang kanding. Naligsan. Naligsan, Mari. Mating kanding? Kisa mong kanding po? Abaw, lagi ka naman ang dira sa highway baka nang... Sige, Saywa po ni mo mag-chismis. Uy, usap man yung mga chismis mo na kay Kuandra. Usap man na, usap man na. Napa ko i-chismis. Ikaw man si Marisol, di ba? Ang kusog mo sulsul. Ganaharap ko makakuha mga balita kaya ako ba si Maritis. Oh, ang kani- mga chismis litis. Yes. Hoy, Marin, ako isulti ng Mari ba? Kani imong bana di ay ba? Nanugid man kay di ko no kakabalo mo dala. Di ko no kabalo mo dala sa kama. Ako kung bala, nanukid. Nanukid ka, asa siya nanukid? Nanugid dito siya mga barkada. Di ko no kakabalo mo dala sa kama. May di ka ako, ang mga babae na lang magdala-dala na lang sa mga laki. Sila na ngayon, helicopter. Uy, Mari, ayaw pag ingon anak, kita mo Usap po yung mga chismis. ang chismis pa dito, Mari. Kaya ang balita nako nga, pwede na magkuno kan dato ah. Diyan. Nya gilibak kasi imong amiga. Uy, siya, gaganahan ko ni mo din ba sa ikan sa buntag ba? Pero tarungan ba ng mga chismis mo, Maria? O, tinuod, Mari. Tarungan dyan na, Mari. Kaya nabi usahay mga chismis, Mari. Nga dungagan, unya na kuwaan. Usahay po ka rin, himo-himo ka nga storya mga Uy, chismis, Mari, di ko anang himuhimo. Ako Ay, ako himuhimo ko rin ba? tinuod man ako ni Mari, dumuga na Mari. Dumuga na. Kasi mo dumugon, ano ang chismis? Gilibak ka Mari. Kisa may pangalan? Ah, ikaw kuno puti na kuno kagnaw. Sige, taka na kwarta ito. Isugid ako ang kwan. Isugid ako ang kwan. Kana si Marilu, si Maricar, si Marikusa Mari. Gilibak ako pa din mo dumuga na Mari. Ingon siya Mari. Usa ba si sulti nila? Ingon sila Mari nga. Usa ba dyan? Usa ba Puti dyan? kuno kagnaw, kay sige kuno kang pagnudnod na mga kanang mga nudnod kuno nabuang na kuno ka ng mga paputi. Na, Sige sila chismis ha. Oh. Hindi ba ako sila kasuhan ba ya? Kaya nga na pinaprisuan ng mga chismis. Kabaw ka, paliw ko ingon nga magkita mo ha. Oh, Ha, nya na, bay. ipaputol niya na ko signal ana ng mga tabi nila. oh, napadyo isulti mo Mari. Kaya abot sa pikas nga baryo Mari. Abot sa pikas baryo Mari nga. Ikaw kuno perti na kuno kadatuan, naglibog sila asa lagi kang kwarta nimo. Kita na butaw na sa kuan mo ni test taon sa Facebook. Eh. Kita na butaw na. Eh. Una ko nasagap nga istorya Mari, wag yung dugang istorya na matinuod na Mari. Nya mato pa nila Mari. Ikaw kuno Mari, di kuno ka gawa sa balay, mura kuno kag ungo. Chismis dala. Ito ano pangalan? Si Maripusa. Maripusa. O Maripusa. Kuyog sila ni Marilu o ni Maricar. Oh, Taga-karkar na. Oh, dili, taga dili ra. Uy, Ay, buwa. binang taga-karkar kay Marikar man. Oh, Mari, pati pa ng mga chismis ito, Mari nga. Ikaw kuno Mari ba? Di juro lagi kuno kabalo makihalubilo kuno lagi na isnabira kuno kakay perti na kuno kag artiha. Na pati kuno kag batasan Mari. Grabe po daanan ng mga balita nila. Pero lahi ato, Mari. Oh, Kanang pagkachismosa po nimo kay ikaw man si Marisol, kanang kusog mo sulsul. Oh. Kanang dili ko na mga pudpud ang imuang mga ngipon o mga dili. Kanang mga abil mo muhubag Mari magtabi ka gikan sa buntag hantod gabi eh. ikalo is ginood. Okay raman, may raman akong istorya Mari. Ang ginasol di ginablita na ko nimo. Igor ako sa sigig sulsol. Karong gabi ay Pero gina, Mari. tinuod jud na Mari. Tinuod gila dili na mo himo. Ay, dili Kay ka- namay usahay ko yung mga chismis dala kasuya. Pero ako wala ko nasuya Mari. Ako wala ko nasuya. Ganaan ko mamina sa mga chismis. Ganaan ko mamina sa mga chismis. Dugan ki pa Mari. Uy Mari, nakabalita Mari. Wala. Ikaw kuno Mari, mayra kuno ka sa pagwapa, pero imuha kuno panty gisiun. Tinuod na Mari. Gusto ko ng balitaan. Uy, binasa ko ng balitaan na. Basta kay ako ra ginang nasagap dito mao bitaw nga gisugid yo kun nimo. Ganahan ko nimo. Oh. Ganahan ko nimo Marisol kay ano, taga-buntag ka maanin ako diri Oh. niya. Ganahan ko balik niya diri. Dumuga na. Dumuga. Oh, tabangan ta ka. Dumuga. Basta mo ani lang ka pirmi din malipay ko basta na kay mga Sige. chismis iya Oh, ako ibalita. mangiring-hiring na pugkurong hapon. Yato na po na mga Chismis diri. diri ikaw ba? Iya pa diri ba ganahan ko nimo. Sige. Kadato tinuod gid kang dakurtaan ano. Alam mo ra na lagi kang budlaw. Uy Mari, tarungan Ihatag nila ko Mari basta Tinuod na Mari. Okay na kay. Wa mo award ko man po sa
yung pakachismis sa mare. Bro. Kasi importante mare ka na yung chismis mo. Di wala na nimo dungagi. Wala Wala ka na mo gihimo. Oh. O wala ka pag kanap. Kung ikaw yung sa Marisol, gusto mo sulsul. Oh, Mari, dumuga niya, Mari, kabangan ta ka, Mari. Unya, manghiring-hiring pa kung chismis dito. Ihapon ko na Imahan ko mo mo niyo. ako. Basta kailangan ka chismis sa kadlaw. Ganahan ko, ana. Ah, salamat kayo. Grabe dyan yung Marisol. Grabe dyan yung Marisol. Gusto mo sulsul.